Atong sawan ang sugilano ni June, 19 years old, ulitaw, taga Samal Island. Apan sa dili pa, dako na kung kalipay ang pag-anunsyo sa mga winner sa SWAT suliran sa Pebrero. Ang unang weekly winner si Pepe, Cebu Province, Premio 2,000. Ikadang winner si Anali, La Libertad, Negros Oriental, Premio 2,000. Ikatulong weekly winner si Mimit, taga Tuntunan, Clarin, Bohol, Premio 2,000. Pepe, Anali ug Mimit, kuhaa ang inyong premyo nga tag 2,000 pesos kada usa sud sa 4 ka semana gikan karon. Kay kung dili ka na ninyo buhaton, mobalik ang inyong premyo sa panudlanan sa mga sponsor. Ang St. Paul College Bulacaw, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframo, Cebu City nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacaw, Family Clinic Ramos, Magadungan, Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South, ang St. Paul College sa Ramos bubuka sa high school department karong Hunyo. Entrance 500, binuwan nga tuition 600. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon June, matod mo, nagtrabaho ikaw sa simbahan. Kay ikaw ang magdecorate sa tiwok simbahan, labi pag dunay mga kasal. Kada katapusan sa buwan, muuli ka sa inyo. Maghatod ka sa imong sweldo, sa imong ginikanan. Usa kay gayon, miabot ka sa inyo, ug ang imong mga igsuon ug amahan nang habas sa inyong gibantayan nga lubi kay mangupras na. Miapil ka sa paghabas, sa kining habas mga igsuon, pagpanglimpyo sa kalubihan sa yuta ug sa lubi mismo, kuhaan og mga langkay kanang guwang ng mga dahon sa lubi, kuaag anit, kuaag kuan kanang mga putot, kuaan og mga biya ba sa lubi, mo nay habas. Samtang naghabas ka dyon, mura kag kahilan naton. Ingon ang imong inahan nga nung nagluya man kadong, ingon ka mura man kog kahilan naton nay. Pagkaugma, doon na nanurok sa imong likod, sa imong naong, sa imong mga kamot, ug ang imong luwa nay dugo. Nakugang ang imong mga ginikanan. Ngano nga mikalit pagdaghan ang imong kanang kuan ba? Dunay daghang nanurok sa imong likod, imong naong, imong kamot. Ug ang imong luwa nay sagol dugo. Gi-admit gid ka sa ospital. Dito sa ospital na matud-an nga ang imong platelets na nga naog, giabunuhan, gilayon ikaw og dugo. Human sa pag-abuno sa dugo, mihinay-hinay pagkawagtang ang mga nanurok. Ug sa mga doktor miingon nga ang imong sakit idiopathic thrombocytopenic purpura, ITP. Pero ning ingon ang mga doktor nga di baka kini lupus. So kini ang sugilanon sa usa ka batan-on. Trabahante sa simbahan. Muuli silang panimay kada katapusan sa buwan maghato sa iyang sweldo. Usa kay gayon, mitabang paghabas sa mga kalubihan nga ilang gisaupan. Mikalit ang pagdagsang sa hilanat. Human sa hilanat, nanurok sa iyang mga panit ang usa ka murag nuka-nuka. Pagkahuman ni ana, naluyag gid sa kaayo, busa gi-admit sa ospital. Gi-CBC na matud-an nga ang iyang platelet miubos pag-ayo. Giabunuhan, gilayon og dugo og naulian ang iyang kahimtang. Gianalisar ang iyang dugo sa ospital ug namatud-an nga naa say sakit nga gitawag og idiopathic thrombocytopenic purpura. Pero ang doktor murag naay second opinion, mura kunog lupus. John, dili ni lupus.
thrombocytopenic gid, idiopathic thrombocytopenic purpura gid ni. Kining idiopathic thrombocytopenic purpura usa ka matang sa kahimtang. Diin mga matay ang mga platelets sa hingtungdan. Wa ra ba ni gitumbok nga sinugdanan ang ilang panagnaan ni nga kuan dunay kining kahimtang sa lawas ni John nga ang iyang mga platelets manaog. Pangutana, doktora, tinuod ba ni nga lupus or idiopathic thrombocytopenic purpura? Ang tubag, idiopathic thrombocytopenic purpura na, dili na lupus. Nganong maingon man ko nga dili lupus, wa man manghubag ang atay ug ang gorilla ni John. Sa lupus, manghubag yun kay multi-organ system maning lupus. Wa may pasayloon sa lupus. Muhubag ang atay, gorilla, kasing-kasing, oto, kidney, uban pa. Kining kang imong sakit John, idiopathic thrombocytopenic purpura ra gyud kini. Apasumpay pangutana, kining sakit nga idiopathic thrombocytopenic purpura, doktora, tungod ba sa pagpunay na kog pamuwaw sa simbahan? Ang tubag dili. Naagid sa imong dugo ang factor sa ITP. Apasumpay pangutana, dili basab kani hinungdan sa sobra na kong trabaho pagpanghambas sa among kalubihan nga gisaupan. Ang tubag dili sab. Naagi factor sa imong dugo nga masakit ka aning idiopathic thrombocytopenic purpura. Kadang pangutana, doktora, ingon sila lupus kuno ni. Ang tubag dili na lupus. Tuo na lang nako aron madali ta. Ang lupus, mga igsuon, is multi-organ system. Manghubag ang atay, ang gorilla, ang kasing-kasing, ang utok, ang kidney. Kaning imong kaso, dili ni lupus. Ang idiopathic thrombocytopenic purpura naakay infeksyon. O kining infeksyon na gidudahan nga virus. O kaha, doon na kay nainom nga drugas nga wa kauyon ang imong dugo. Kini ang tinubdan sa idiopathic thrombocytopenic purpura. Ang simptoma sa idiopathic thrombocytopenic purpura na ay manurok sa imong panit. Muos-os ang imong platelets. Magdugo ang imong lagos. Magdugo ang imong tinai. Ug ang imong ilong magdugo sab. Sunggo ba? Sungguhon. Kini ang mga timaan sa idiopathic thrombocytopenic purpura. Nasayod ka man nga ang imong lagos magdugo, busa ang imong luwa na isagol dugo. Daghang nanurok sa imong panit, kini ang pitikya. Ang imong platelets ng us-us na matud-an kini sa district hospital kay giabunuhan gid kag dugo. So sure ko nga ang imong sakit idiopathic thrombocytopenic purpura. Katulong pangutana, nganong us-us man ang platelets, doktora? Maogi kinaiya aning sakita nga ang mga platelets mo pilit sa mga bongbong sa mga ugat. Inigpilit sa platelets sa bongbong sa mga ugat, dinhi may tabo ang grabe nga dugo. Kay kining platelets mao man ni kinaiyahan nga panagang sa lawas nga dili magtali nugo. Ang gimando sa libro nga likayan ang mga bugat nga butang nga makasamad. Likayan ang paugnat sa kusog nga makasamad o kaha makatunas og kusog. Pagkatapos ang pangutana, asa man ko mangayo og tabang, doktora, sa akong mga gibati karon? Ang tubag, Samal Island, muadto ka sa inyong congressman. Magpadaog note ang congressman sa DSWD sa Samal Island. Kung mobalik ka ng imong panurok sa imong panit, mobalik ka gid sa ospital kay tabunuhan dayon ikaw og dugo.
hangtod nga manormal ang imong kahimtang ug dili ka na atakihon nining gitawag og idiopathic thrombocytopenic purpura. Akong pamahayag, ang pag-agap nining idiopathic thrombocytopenic purpura kasagaran masakit ani mga bata. Jutay ra nga adult. Ikaw teenager na igo ka gihapon. Sa mga bata nga maigo nining sakita, 75% ang maulian. Sa mga adult nga maigo ining sakita, 25% ray maulian. Ikaduha, likayan ang mga paugnat sa kusog nga makatunas sa imong lawas. Likayan ang mga bugat nga kalihukan. Likayan ang pag-ibot sa ngipon. Likayan ang mga butang nga makasamad. Kay inig dugo nimo di naman mutangon. Ikatulo, ang bugtong tambal niining matanga sa sakit is steroid. Og ang common nga steroid nga gigamit lukop kalibutan kining gitawag og prednisone. Ang prednisone mo pakgang nining usa ka matang sa virus nga gituuhan nga maugoy cause aning idiopathic thrombocytopenic purpura. Ikaupat, mo follow gid ka sa strict schedule sa doktor. Mo follow gid ka sa strict medication sa doktor. Katapusan, ang good nutrition panagang kini sa idiopathic thrombocytopenic purpura. Kay ang good nutrition kinahanglan taas og protina aron makasugakod ang imong amay sa bukog sa pag-produce og mga puwa nga dugo. Ang maayong kaunon kanang mga palya, kanang ubod sa kawayan, kanang pitsay, kanang tangkong, bisag unsa nga green leafy vegetable, taas kana og iron. Ang iron component kana sa platelets. Ang platelets component sa dugo aron ang tao dili magtalinugbo kung masamad, masupusilan, madunggaban, manganak o pirahan. Kini ang hingpit nga husay sa idiopathic thrombocytopenic purpura. Jutay ra ang tao maigo nining sakita apan ana gayud sa among medical nga libro. Salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Stasyon DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.